Human sa iyang pagsuroy sa habagatang Subo aron ihatod ang mga dinaliang hinabang ug mopaygayon og ocular inspection. Ang amihanan nga kalungsuran na usab ang gisuta ni Gobernador Juan Garcia niadtong Martes, Disyembre 28. Apil usab nga iyang gisuroy ni anang adlaw ang lungsod sa Balamban sa kasadpang Subo ug ang 5 ka lungsod sa amihanan. Gipangatagan usab ni Gobernador Garcia og high-frequency UHF, VHF radio ug satellite phone ang mga mayor sa maong kalungsuran sama siyang gibuhat sa ikatulo niyang pagsuroy sa habagatang bahin sa Subo. Didto sa lungsod sa Balamban, gisaysay ni Garcia kang Mayor Alex Binghay ug mga kapitan sa 28 ka mga barangay ang iyang mga laka nga gibuhat sukad pa niadtong Biyernes, Disyembre 17. Apil na niini ang iyang mga paningkamot sa clearing operations, pagpahibalik sa suga ug pag-stabilize sa supply og presyo sa lana. Mo-focus na ang probinsya sa Subo sa rebuilding o pagpabarog pagbalik sa mga panimalay. Karon magtan-aw pa sa rebuilding ang pagtabang dili usa ang public infrastructure. Dili usa ang mga nangaguba nato ng mga building sa gobyerno because ideally, that should have been insured. Ang una-una to ang puloy-anan sa mga tao, labi na taong to, labing isip. Gipasalig ni Gobernador Garcia nga mububo ang Kapitolyo og tunga sa bilyon ka pesos alang sa rehabilitation nga sugdan sa mga nangaguba nga kabalayan sa probinsya. Ipaagi kini sa buhatan sa mga board members. Makabenepisyo nini ang dulan 100,000 ka pamilya nga naggrabihan pagkusukuso ni Bagyong Odette. Wag yun ko mangayo, wag ko mutingog na mangayo sa national government. Nga mo ni akong kinahanglan, kay dako kay problema ang national government itawdo, walo ko'y putan sa presidente. Kung unsay mahatag, pasalamatan. Apan, wa man puta magpasagan sa salapi, sa pangagamhanan sa Subo. Magpadayon ni akong kapang. Hantod nga makabarog na putang balik. Kaya lang yung Nagkanayon si Gobernador Garcia nga ang labing unang leksyon nga gitudlo ni Odette mao nga nahigot kita pag-ayo sa serbisyo sa telecommunication companies sama og mga cellular phone networks ug dihang nadaot ang ilang mga pasilidad sa Bagyo na paralisado usab ang tanan, apil ang kapulisan, disaster teams ug mga bombero. Mao nga gusto niya gamiton pagbalik ang karaan nga pamaagi sa komunikasyon nga mas kasaligan panahon sa trahedya. Hinungdan nga gilihok ni Gobernador Garcia ang pag-procure og pag-apud-apud og UHF, VHF radio ug pag-set up balik og repeater. Ikaduha, nakita sa gobernador ang kamaayo sa pamaagi sa lungsod sa Alcantara nga bisan gamay kini nga lungsod, matag barangay adunay kaugalingong generator set nga mooy nagpadagan sa bomba sa deep wells aron makapasaka og tubig sa mga tangki. Tungod niini, wala maglisod ang mga tawo sa Alcantara sa pagkuha og tubig. Gisunod ni Gobernador Garcia pagduaw ang lungsod sa Konsolasyon, diin gidawat siya ni Mayor Joanes Joyjoy Aligado ug ni Vice Mayor Teresa Nene Aligado. Samtang sa lungsod sa Liloan, nasayran gikan kang Mayor Cristina Frasco nga unom ka coastal barangays ang labing apektado, nabanlas ang kabalayan ug naguba ang 190 ka sakayan nga kahimanan sa panginabuhian. Busa ang 1 ka milyon ka pesos nga hinabang nga nadawat sa Liloan gikan sa Kapitolyo mooy gigamit alang sa pag-apud-apud og relief goods. Sa lungsod sa Compostela, nasayran gikan kang Mayor Froilan Quinio nga mukabat og 1,000 ang totally damaged houses. Nagkinahanglan og relocation site nga karon nagtulda-tulda lang human mabanlas ang ilang kabalayan. Sa lungsod sa Carmen, nasayran gikan kang Mayor Carlo Villamor nga nadawat na nila ang ilang bahin sa relief goods ug mapasalamaton siya nga tungod sa abag sa Kapitolyo may kalabutan ng ilang waterworks system sukad 2019. Sa pagkahibalik ni Gobernador Garcia, wala na maglisod sa tubig ang katawhan sa Carmen. Sa lungsod sa Katmon, ang katapusang giduaw ni Garcia, iyang nasayran gikan kang Mayor Iris Hestupa nga labing naapektuhan ang mga beach resort sa iyang gidumalang lungsod. Mao nga gitigom ang mga tag-iya o operator sa apektadong beach resorts alang sa tabang nga itunol ngadto kanila ug iyaw sab gipasaligan nga tabangan aron makakuha og loans sa government banks alang sa ilang rehabilitasyon. Ang akong masaad ninyo, doon naman tayo gitawag og Enhanced Countryside Development Program. Ang conduit ana ang province of Cebu. Ang role sa province maoy mo endorse to the banks ang application. I will schedule a meeting next week
Panhaon ako ang tulo ka bangko kauban ninyo. By the time na mo atubang mo, palihog ang daman na daan kung sa inyong kinahanglan. Kung sa inyong estimated na loanable amount. And I assure you na ako yun yung paninguhaon na matagaan yun mo, anak na amount. Ma-releasean mo aron inyong magamit pagpaayo na po balik. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, kini si Sheila Gravines, balita sa Sugbo.